Philippians 1:21, For to me to live is Christ, and to die is gain. Miabot na day ang adlaw nga amo nang itunod didto sa temporaryo nga lubnganan ang among pinalangga nga isuon kaubanan namo diri sulod sa iglesia. Sa tanang sakit mao ni ang pinakasakit sa tanan nga mga pagbati nga ato nga mabatian. Gani mawad-an og ginikanan na experience na nako, mawad-an og igsuon na experience na nako. But how about kung ang imong minahal sa kinabuhi, ang imong partner sa kinabuhi, imong katambayayong mao'y muuna sa pahulay, kini nga klase sa sakit dili gyud ni basta-basta. Sama sa na-experience sa ato nga kaubanan karon nga ang iyahang partner may una mitaliwan. Grabe nga kasakit ang nabatian sa iyahang nga kapika sa kinabuhi. Gani na witness namo na tungod kay during sa gi-revive pam ang mauniya nga Paris, ang mauniya nga bana, naka-witness jud mi tungod kay nakdidto pud mi anang panahona sa ospital. Nakita namo ang pagpaningkamot sa mga doktor nga ma-revive ang iyahang bana, pero wala na gyud gitugot no sa Ginoo, gipapahulay na gyud siya tungod gyud pod sa balatian nga dili pod basta-basta nga mitakboy didto kaniya. Makaingon jud ko nga life is very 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 short tungod kay 24 anyos pa ni siya nga amahan. Aduna siya duha ka mga kabataan nga iyaha nga gibiyaan. Sakit kaayo pation, sakit kaayo palandungon, pero mo na ginaingon nga kung katugot na sa Ginoo ang tanan, wala na gyud tay mahimo. Ang ato lang yung buhaton, muhawid lang gid ta sa mga saad sa Ginoo nga taliwala sa ato nga mga kagul-anan. Magpadayon gyud ta sa pagpangalagad sa Ginoo samtang naapata diri aniini nga kalibutan. Dili na bag-o sa ato ang kamatayon tungod kay every now and then adunay mga kinabuhi nga mawala kanato. Mga minahal nato sa kinabuhi, ato mga higala, ato mga kaigsuonan sulod sa iglesia. Sakit kaayo bation, pero mo na ginaingon nga ang kinabuhi ampinganan tungod ka ang kinabuhi gyud precious nga gihatag sa Ginoo dinhi kanato.